Sa una nga ikaw raon ta aman imo kung gibaliwala nganong karong pagkanggana na nagiya sa amuha. Sukad pa sa una atong miabot ka na kompleto akong adlaw sa mga taliwala liho kong mga pagangis sa ako aming dulutong mga pahiyong nimo nga sa ako aming sabo kayo tagaan lang ko nimo panahon o dyan sa pamatulan ako nimo nga ikaw akong gihigugma pero kung saon man ato na siya karon pagimo nga diri sa akong dughan na anay ni puli nimo ug dili na mistira ako ani siyang inibot sa kitawaton pero mauman ni siya ang tinuod labon bitaw atong panahon nga gaino sara ang parihan ako girl imo man giit sa pera ug karon sa buana ana may nagpakaban na atong panahon nga katulong pa ang ako ano ba gusto mo man ako girl nga alagaran ka pero paminaw na ako dili pwede kay naana siya. Sa una nga ikaw raon ta aman imo kung gibaliwala nganong karong pagkanggana na nagiya sa amuha. Dili na ko ikalimot nga gihigog pati ka sa tuluwag sa may gahulang ako di ba taas mo nga panahon nga gialagaran di ka daw isama sa palasyo ikaw ang atong prinsesa halos ang tanang yaman mo ako ang isunod wala kay nalugang reklamo bisag kung sakali sultanan akong ibuhat para makauban ng tiga pero tanan ako sakripisyo imong gibaliwala tao ra magputputa nga mo bati o kapuon na buhat ako ni pero dili ko ko ni mo mabaso kaysa tang nag-ino sara kung pibati kaguol wala na ko dama nasa ako asiya mo doon nagpakita siya kaayo ug mao akong nabati na usaban direksyon sa ako ang kinabuhi karon kontento na ko nga na siya sa akong kinira nagsisinga para sa imo siya na lang akong hatagan. Una nga ikaw raon ta aman imo kung gibaliwala nganong karong pagkanggana na nagiya sa amuha. Sa kadaghan nga oras ug mga panahong miglabay nga nung karon pa man ka nga sa ako anaan na may nagpakabana sa kinabuhi nako ug kapag ug dili na ko tugtang relasyon namo maguma ug dili nako kayang isugal ang panahon nga piliyon di ka biglaong nga atong baligon basin yang imura kung masakitan sa masauna atong makahigayon nga nagkuyog patanduha siguro di kita duha pwede magdayon kay dili man guti ka pwede higugmaon nga isama sa pagpangga nako sa iya amigo na lang tatagili ka masuko sa kuha naghinaot ang pununta kong imong makaplagan ang lalaki para manag-iya sa imong handugan ug dili ka niya pasakitan na yun ikaw pariha sa pagpangga nako nimo sa unang panahon. Sa una nga